Ang sam ning pogs. Uy, daot man siguro ni. Dili man mo untol. Wala jud o, dili jud mo untol. Siya kay daot anay kong pogs ha? Asa ka to niya to si Kuya Bay? Uy, tura na dayo, nagdula-dula o pogs. Siya kay problema ni kong pogs. Uy, nga di man yung untol. Kuya. Uy, Koy, nali ka diri, Koy. Nangita ko sa imo, wala ka sa balay. Nilakang ko sa balay. Kay gitistingan ako ni kong bagong palit na pogs. Wala, asa ko gikag kwarta pang palit, ana? Asa ko gikag kwarta pang palit, ani? Siyempre, sa bulsa na po ni Kuya. Wala, nangawat mo ka dito. Ano lang kong tsaba diya, Koy. Pero Koy, nakatungutan na si Maba. Kanya kong pogs. Dili lagi mauntol. Sir, tuga-tuga, manikapalitan ng pogs na hindi daw, hindi ka kabalo mo dula. Unsi dili kabalo na kabalo, may kumuhapak ani, anaon. Kabalo lagi ka muhapak. Pero dili man guna pwede dulaan diri sa balas. Nga anong dili man pwede dili sa balasan? Alangan, dili naman ang mauntol dira. Kinahanglan man na seminto. Sa siminto din, ni kailangan Koy. Ano lang kayo na siminto? Ano dito? Tara. Dili Koy, sa minto. Diri ana niya laon. Pwede na dili dulahan? Tunga tao. Kumuha na na. Ako na ni. O, kumuha na na, Pogs. Mga ayos ka bayar at niya. Diyan, putanay ta. Okay, pilaay man. Wajar taglima. 3, 4, 5. Lima po na ko. Sa mana, hayang mana. May pamatag di Pokemon. Ay, ako Roblox. Sukay daw ingon sila basta Pokemon plus 5 attack. Ako ni Roblox niyo, 465. Dak patay mo ako yung 250 Mano ta, mano? lang. Saan pag mano ko eh? Ano? Bang! Uy! Uy, kulang! Ako hayang, ako man kulang. Hindi ikaw na. Mura ko eh. Wala. Ako na po. Wala por! Awa, inana mo na yaw. Uy, kahit malang mo ako. Tikasan mo na. Uli, kahigay ko. Tikasan lang kay ka. Uy! Dula-dulag pog sa mga way boto. Ang tuon na ako ni Be. Tikasan mo kay kakoy. Mangkahig, mangkakoy. Uli, Uy. kahit. Ano ang panatipin nyo? Wala, nalay ka diri, Jo. Aw, lisod po, lumaman ang tindahan. Nga nang Rejo, kung inyuan ng tindahan na Rejo. Walangan, dula-dula mo nga mo nanghid. Kinangla pa dahil may manangid, no wala man may nagtula sa sulod sa tindahan. Yang di mo palit, asa man maugi sa likod. Sa likod, instructor, bugi kang tiguangan ka. Ay, gahit, dyan mo mga ulo. Sa mga hawa mo dili. Kuhaan ko na mga pogs nyo ron. Ayo, Jo, hinatag rabening kuya sa kuwa, Jo. Ayaw ko ani mong pogs, Jo. Kinuha rabe na ako ang kwarta ni pampalit lang ani na pogs. Ah, kinuha rin mo ng kwarta pang palit og pogs ha. Sa man, mga hawa mo, dili. Itukan na mo siyang kuya. Pawaon man tanya diri ako'y. Kuya, mangawa na lang tadiri, kuya. Para ko'y, oy, kuhan mong pogs ko'y. Kuno, ako lima, kulang man yung isa, kulang isa. Tara. Yaki ni mga bata ni nangawa lagi bilis tungkol pero narapos unahan. Bantal mo be. Ikaw na pura ko'y, tag napuluay na ba yata ko'y. Kamu ba, gahit mo kimo ulo. Di na mo ngayon pagdula diri ah. Gahit kimo ulo ha. Hindi mo man lang iguwa ko pogs, Jo. Ay sos, hilak-hilak ya, sunogon ko ni. Iguwa niya kong pogs ko'y. Batang gini si Anjoy, sunukon pagin niya, kuya. Wala na ko'y pogs ko'y. Ang gani ako, kinapa, wala niya nakuha apil. Kaya ko na ko'y, be. Bahala ka diyan, gihatag na ni mo niya sa kanya, imong bawion. Dili ko ay, bahala ka diyan. Wala na ko pogs.